sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mga kaigsunan, sa matag Sabado, alas 7:30 ngadto na sa alas 8 ang takna sa kabuntagon. Inyong madungog ang mga pulong sa Ginoo. Pinaagi sa iyang alagad, Pastor Jonathan Ogdo sa Jesus Christ the Living God Ministry. Ug kining maong programa inabagan sa Antioch Mission Center sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ug karon ania ang alagad sa Dios, Pastor Jonathan Ogdo. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios nga sa makausapa kanunay nato nga nabati ang iyang makanunayon ug mahigugmaon nga pagtagad sa matag usa kanato. Ingon nga alagad sa Dios lumulupyo dinhi sa atong syudad sa Bais. Magaingon ako kanatong tanan maayong buntag ug ang Dios kanunay nga nagatagad, nagapanalangin, nagapanalipod sa matag usa kanato. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios ug siya lamang mo'y takos ug angayan nga modawat sa kinahitasan nga pagdaig, kinahitasan nga pagpasidungog ug takos siya nga pagasimbahon sa bug-os nato nga kasing-kasing, sa bug-os nato nga kusog ug sa bug-os nato nga mga panghuna-huna. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios. Mga kaigsuunan, mga kahigalaan nining syudad sa Bais, ug bisan pa man sa mga kabaranggayan, bisan pa man sa mga kasikbit nato nga syudad ug mga kalungsuran, kutob sa naabot ni ini nga tingog, magaingon ako kaninyong tanan maayong buntag ug dawata ang panalangin sa Dios nga kanunay niyang gipabuhagay alang sa matag usa kanato. Igsuon ug higala akong malipayon nga mga pagpangumusta diha sa atong mga kaigsuunan, mga kahigalaan diha sa sitio Marapaw, Panalaan, bisan pa man diha sa may proper Panalaan. Maayong buntag kaniyong tanan mga igsuon nga atong buhi nga Dios nga labaw nga makagagahom sa nga tanan, nagaandam og tanang mga maayong butang alang kanimo, alang kanatong tanan. Ilha ang Dios nga maayo kanunay sa imong kinabuhi. Bisan pa man sa ato usab nga mga kaigsuunan, mga kahigalaan diha sa may barangay Tamiso, sa may San Sebastian. Praise the Lord. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios. Maayong buntag kayong tanan diha mga igsuon. Salamat sa mga maayong balita, mga kadaugan nga among nadungog, among nakita nga ang Dios hangtod ning mga orasa nagatagad, nagaministeryo bisan pa man diha sa kinahiladman sa inyong mga kasing-kasing. Dawata kanunay igsuon ang daghan pa nga mga butang nga giandam sa Dios alang kanato bisan pa man sa buluhaton nga gipiyal sa Ginoo kanato dihang dapita. Usab malipayon nga mga pagpangumusta diha sa may Upper Tamiso, diha sa may Tabla. Mayong buntag kayong tanan diha mga igsuon sa mga Samora family, bisan pa man sa mga Andong family ug bisan pa Frejoles family. Maayong buntag kayong tanan diha mga igsuon. Salamat sa Ginoo. Bisan tuod sa pipila nga makahigayon wala ako makaangat diha kaninyo. Apan dalaygon kayo nga atong buhi nga Dios nga ang Ginoo ana kanunay nagapamuhat ug nagatagad sa matag usa kanato. Bisan pa man sa ato usab nga mga kaigsuunan, kahigalaan diha sa may Katakgahan, sa mga Yangko family. Praise the Lord. Maayong buntag kayong tanan diha mga igsuon.
Salamat sa Ginoo sa iyang kanunay nga pagpanginlabot sa pag-interbinar sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Bisan pa man atong nakita, atong nabati kung unsa siya ka milagroso nga Dios nga nagapamuhat, nagasangkap sa tanan nato nga mga panginahanglanon. Ug ako usab malipayon nga mga pagpangumusta diha sa may San Isidro, sa may mga Basuna family. Maayong buntag yung tanan diha mga igsuon. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios, takos ug angayan nga pagasimbahon ug pag-aalagaran hangtod gayod sa walay katapusan. Atong mga kaigsoon usab diha sa may Sanlagan. Praise the Lord. Dalaygon kaayo ang Ginoo. Dunay pipila ka nato diha nga ngun pa dunay kasing-kasing gayod sa pagpaminaw apan subok kay pamalandungon nga sumalas kong nadunggan nga dili madungog diha sa inyo atong kay nakasalimod kamo sa ingon pa sa buntod. Apan salamat sa Ginoo, dunay pipila usab nga duna gayoy madungog, no? So salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong buluhaton mga igsuon ug bisan pa man salamat sa inyong madasigon, malipayon nga pagpaluyo sa atong sa buluhaton sa Dios nga gipiyal sa Ginoo diha sa sitio Sanlagan. Salamat sa Ginoo nga ang buluhaton nga inyong gitagad ang Dios kanunay magapanalangin ug nagapatubo niana nga buluhaton. Iya sa Ginoo ang tanang himaya ug ang tanang kadungganan. Ug bisan pa man sa atong mga kaigsoon usab dito sa Tanhay, praise the Lord, maayong buntag kaniyong tanan diha sa 435, no? Salamat sa Ginoo. Ang Ginoo maayo kaayo. Salamat sa iyang divine intervention kanunay sa matag usa kanato. Ang Dios nga labaw nga makagagahom sa nga tanan kanunay nanginlabot sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi ug nasayod ta pag ang Ginoo magapamuhat sa atong kinabuhi. Dad-on gad kita niya diha sa tanang kaayuhan. Kay maayos siya nga Dios nga atong gialagaran, puno sa gugma, puno sa grasya ug tinubdan sa tanang mga maayong butang. Ug labaw sa nga tanan di gid ako hikalimtan atong mga kaigsuonan dinhi sa syudad sa Bais. Praise the Lord. Salamat kaayo mga igsuon sa inyong malipayon, madasigon nga kanunay nga pagpaluyo sa mga buluhaton nga gipiyal sa Dios sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So salamat sa Ginoo nga dunay pinasahi nga pagpamuhat sa Dios sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Pamasan mga kaigsuonan sa diha sa may Cambagroy, maayong buntag yung tanan diha mga kaigsuonan. Salamat kayo sa Ginoo. Ug dili gayod na ko hikalimtan ang atong mga pinalanggang mga silingan diha sa may Burgos, Samura ug Juan Luna. Praise the Lord. Sa mayong buntag yung tanan diha mga igsuon. Nalipay kaayo ko sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa atong programa. So salamat kaayo sa Ginoo ug ang Dios kanunay nagapamuhat og dagkong mga butang sa ato usab nga mga kinabuhi. So ang Ginoo kanunay mahimaya ug may mapasidunggan hangtod sa walay katapusan. Takos ug angayan siya nga pagasimbahon, pagahalaran sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So salamat sa Ginoo. Di gid ako hikalimtan usab mga igsoon ang akong maginikanan dito sa Samuyaw, Pamplona. Praise the Lord. Maayong buntag kanyong tanan diha. So salamat sa atong mga pagpanikay-sikay, sa atong mga panginabuhian. Salamat nga anang atong buhi nga Dios kanoy nagahatag kanato og kusog, kalig-on, kadasig, kalipay sa pagkinabuhi niining ibabaw sa kalibutan nga ang Dios kanunay mahimaya sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Suning matahom nga kabuntagon mga igsuon ug mga higala, so dili pa kita mag-ambit sa buhi ug balaan nga pulong sa Dios. Ato kining ihalad ngadto sa Ginoo diha sa atong mga pag-ampo,
Atong ilhon ang atong buhi nga Dios kay matuod man ang iyang pulong nga nagaingon siya sa tanan natong pagabuhaton siya mo'y atong pagailhon. Magaampo kita. Dalaygon og silimbahon namo nga Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Langit no namo nga Amahan, mapasalamaton kami kanimo sa imong makanunayon nga pagtagad sa matag usa kanamo. Mapasalamaton kami kanimo nga sa makasapag ihatagan mo kami og kahigayunan nga makasalod makapatalinghog sa imong buhi ug balaan nga mga pulong ug makaduol kami kanimo diha sa mga pag-ampo. Mapasalamaton kami kay nakaila kami og Ginoo nga sama kanimo, Dios nga walay pagkausab sukad kaniadto karon ug hangtod sa walay katapusan. Salamat langit no namong Amahan nga ikaw anaa kanunay nga among kaduulan, among kasandigan kanunay sa among pagkinabuhi ni ining kalibutana. Dios nga among kasumbungan, Dios nga nanginlabot kanunay sa among mga kinabuhi, nagahatag kanamo og kusog ug nagapabarog sa matag usa kanamo hangtod ni ining mga orasa. Dalaygon ka og takos ka Ginoo nga pagasimbahon sa among tibuok nga pagkatao. Ug salamat Lord God ning kabuntagon magaambit kami sa imong buhi ug balaan nga mga pulong. Salamat Lord God sa gahom sa balaan nga espiritu padayon nga magaministeryo sa matag usa kanamo ka kinabuhi. Ug salamat usab o Dios nga matag usa kanamo ka mga kasing-kasing, mga hunahuna o Dios, imo kining ginalimpyuhan, imo ginahawanan o Dios aron mahimo kini Ginoo nga takos ug angayan nga mudawat sa imong buhi ug balaan nga mga pulong. Salamat langit no namong Amahan, imo kaming ginatabangan kanunay o Dios nga matag usa kanamo makadawat gayud sa imong balaan nga mga pulong. Unsa man nga mga limbong binuang sa kaaway, sa mga kasing-kasing, sa mga panghuna-huna, sa mga pagbati, amo ka nang ginapukan, amo ka nang ginahinginlan, amo ka nang gipapahawa sa ngalan ni Ginoong Hesus nga Nazaretnon. Bisan pa man ang mga sakit o balatian, amo kang ginabadlong sa ngalan ni Ginoong Hesus, wa kay katungod sa pagbabag sa mensahe sa Dios nga mulanog sa matag usa ka kinabuhi. Langit no na mga Amahan, ikaw may padayon nga mahimaya ug mapasidunggan. Salamat Ginoo sa imong pagpamuhat ning katapusan nga kapanahonan sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Dalaygon ka, mahimaya ka o Dios hangtod sa walay katapusan. Ginoo, among itugyan kanimo, among isalig kanimo ang tibuok nga bulahaton karon. Kay nasayod kami o Dios, mulampos kami, not by might nor by power but by your Spirit. Pinagisagahom sa imong balaan nga espiritu, diha lamang kami Ginoo magmalampuson ug magmadaogon. Salamat o Dios, salamat Ginoo sa imong pagpamuhat sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Lord, among isalig kanimo ang tanan, among igatugyan kanimo ang tanan sa gamhanan ng ngalan ni Ginoong Hesukristo nga among Ginoo ug among personal nga manluluwas. Amen. Amen. Praise the Lord. Suning matahom nga kabuntagon mga igsuon, nagato ako nga ang matag usa kanato sa ngalan sa Ginoo, andam na nga mudawat sa balaan nga pulong sa Dios. Kung aduna kay balaan nga kasulatan, duyog kanako sa pagpakli diha sa libro sa Hebrehanon 6 versikulo 13 hangtod sa versikulo 20. Hebrehanon 6 versikulo 13 hangtod sa 20. Kining tema nga nagaingon, ang dili kaduha-duhaang saad sa Dios. Ako nang pagabasahon mga igsuon ug higala. Sa pagsaad sa Dios kang Abraham, nanumpa siya sa pagtuman sa iyang gisaad. Kay wala nay labaw pa kaniya. Gigamit niya ang iyang kaugalingong ngalan sa iyang pagpanumpa. Miingon siya, isaad ko kanimo, nga panalanginan ko ikaw, ug hatagan og daghang kaliwat. Nagpailob si Abraham
ug nakadawat siya sa gisaad sa Dios. Kun ang tao manumpa, gamito niya ang ngalan, labaw kaniya, ug ang panumpa mao'y magtapos sa tanang panaglalis. Buotin awon pag-ayo sa Dios alang kanila nga mudawat sa iyang gisaad nga dili gayud niya usbon ang iyang tuyo. Tungod niini gipanumpaan niya ang iyang saad. Mao kini ang duha ka butang nga dili mausab, ug ang Dios dili mamakak. Busa kita nga nakabaton og kasiguruhan uban kaniya na dasig pag-ayo sa pagpabilin nga malig-on diha sa paglaom nga gitanyag kanato. Gihupta nato kining paglauma ingon nga angkla sa atong mga kinabuhi. Siguro kini og kasaligan. Milahos kini sa tabil sa langit ng templo sa kinasulurang alampuanan. Nag-una pagsulod si Jesus dito alang og tungod kanato. Nahimo siyang pangulong pari hangtod sa kahangturan sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios, nga padayon siya nagapanalangin sa iyang buhi ug balaan nga mga pulong. Suning matahom nga kabuntagon, igsuon ug higala. Ang labaw lamang nga nasayod sa imong kinabuhi mao ang atong buhi nga Dios. Siya labaw nga nasayod sa kahimtang sa imong kinabuhi sa atong gipang-atubang karon. Siguro sa nagkadaiya nimo nga sitwasyon sa imong kinabuhi, mga kalisdanan man, mga kagulanan man sa kinabuhi, mga kabugat man sa kinabuhi, nagatubang man karon ikaw ug dagko nga mga challenge sa kinabuhi. Siguro adunay daghan o nagkadaiya nga mga tawo nga nisaad kanimo, nga mutabang kanimo. Apan sultian ko ikaw, mga igsuon, ning matahom nga kabuntagon, nga adunay dako ug labaw gayud nga nagasaad sa matag usa kanato, nga bisan sa makausa dili ug dili gayud siya mapakyas alang sa matag usa kanato. Ning matahom nga kabuntagon sa pasay sa kasulatan nga atong pagaambitan, nagahisgot kini sa atong buhi nga Dios nga nagasaad sa kinabuhi ni Abraham. Kung atong pagalantawon maigsuon sa kinabuhi ni Abraham, ang Dios nagasaad kaniya. Dunay gisaad sa Dios kaniya nga nagaingon din sa bersikulo 14, isaad ko kanimo nga panalanginan ko ikaw ug hatagan ug daghang kaliwat. Panalanginan ko ikaw ug hatagan ug daghang kaliwat. Bisan sa nagkadaiya nga sitwasyon ni Abraham, doon na siya nagkadaiya nga sitwasyon nga atubang sang kinabuhi. Apan ngon pa diri, nagpailob si Abraham og nadawat niya og nakadawat siya sa gisaad sa Dios. Kung atong lantawon, si Abraham mga igsuon, ging Abraham, si Isaac, hangtod kang Jacob, niabot og 12 ka tribo mga igsuon ug hangtod ni Lapnag, niabot ang daghang kaliwatan. Kung itong lantawon mga igsuon sa kinabuhi ni Abraham, gulang na kaayo siya o hangtod nga nakaanak ra gihapon sila. Kung atong nakita mga igsoon, ang Dios matinud-anon nagabuhat diha sa iyang gisaad ngadto sa kang Abraham. Kay doon na lamay duha ka butang nga ang Dios nga dili gayud siya mausab og dili gayud siya mamakak.
Ang Dios nga atong gialagaran maigsoon, dili sa kung tao nga magkausab-usab ang iyang mga plano. Unsay iyang ginaingon, mo iyang pagabuhaton sa matag usa kanato. Siguro maigsoon matubang kita sa mga sitwasyon nga usahay niya mga sitwasyon nga murag dili maayo. Usay magduha-duha na ta, matuman pa ba kaha, tinuod ba kaha, kining giingon sa pulong sa Dios nga miari siya aron makabaton ako kinabuhing maayo, kinabuhing madagayaon. Pasultian tikaw igsuon og higala. Ning matahom nga kabuntagon ang Dios nga nagasulti niini sadang ato kining ginadawat, ato kining ginabarugan igsuon, ang Dios matinud-anon nga mutuman sa iyang ginasulti. Kay nagaingon siya sa iyang mga pulong, mahanaw man ang langit ug ang yuta pa na iyang mga pulong, dili gayud kini sa mapakyas. Siguro nagkadaiya mga sitwasyon nga dunidaghan nga mga tao ni saad kanato nangapakyas. Tungod kay tao lamang sila mga igsuon. Apan kun ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, tinubdan sa tanang mga maayong butang, magbubuhat sa langit ug sa yuta, diha kaniya walay malisod, diha kaniya walay imposible. Kung giun sina pagmugna kining kalibutan nga atong ginapuy-an, kung giun sina pagmugna kining kawanangan mga igsuon ug higala, unsa pa kaha ang imong sitwasyon karon nga dili mahimo sa Dios sa pagbuhat sa mga butang nga yang gisaad nga ngari kanato. Igsuon og higala ang Dios nagasaad siya nga dili gayud siya mamakak og dili gayud niya usbon. Ngumpara sa bersikulo 17, buot tinawon pag-ayo sa Dios alang kanila nga mudawat sa iyang saad nga dili gayud niya usbon ang iyang tuyo. Tungod niini gipanumpaan niya ang iyang saad. Dili gayud niya usbon ang iyang tuyo. Ang atong langit nun nga amahan, igsuon og higala, dili niya katuyuan ang kalaglagan ug kadautan sa imong kinabuhi. Walay plano sa Dios nga aron ikaw maalaot ug mabutang sa kaalautan. Maayo ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. So unsa man ang atong ginaatubang karon, tuohi. Sutaa unsay mga saad sa Dios nga gisulti diha kanimo, tuohi ug barugi kini. Kay ang Dios matinud-anon nga nagayon sa dili gayud niya usbon, dili gayud niya usbon igsuon ang iyang tuyo. Tungod diini gipanumpaan niya ang iyang saad. Unsa nato kabulahan nga ang atong langit nun nga amahan tinubdan sa tanang mga maayong butang, maoy nanumpa nga dili gayud niya pagausbon ang iyang saad. So salamat sa Ginoo maigsoon nga ang tanang saad sa Dios mahimo diha kang Kristo Jesus. Kaya nagayon siya, pinaagi siya ngalan, magapangayo kita, makaduol kita kaniya. Nung pala sa katapusan mo sa versikulo 20, nag-una pagsulod si Jesus dito, alang og tungod kanato. Nag-una si Jesus pagsulod dito tungod og alang kanato. So ana si Kristo maigsuon, may nagauna sa matag usa kanato. Tungod og alang kanimo gibuhat ang tanan ni Ginoong Kristo aron imong masinati igsuon kung unsa ka maayo nga Dios ang atong gialagaran. Suning matahom nga kabuntagon igsuon og higala. Ang Dios adunay mga pulong duno na sa isaad nga kanato. Nga pinaagi sa mga samahan kita na nga ayo kung aduna kay sakit ug balatian. Tuohi ang Dios nga moayo sa imong sakit ug balatian. Kung aduna kabugat sa imong kasing-kasing, kabugat sa mga panghunahuna, tuohi nga ang Dios magapamuhat sa imong kinabuhi.
bisan pa man dunay buhat sa kangit-ngit nga nagsinamok sa imong kinabuhi, ang Dios nagasaad nga dako siya nga aniya kanato kay kang bisan kinsa nga aniya sa kalibutan. Kung aduna may mga kawalad-on nga ginaatubang karon, tuuhi ang saad sa Dios nga nagon siya magasangkap sa tanan nato nga panginahanglan. Tuuhi siya nga siya makahimo. Tuuhi nga diha kaniya walay malisod. Tuuhi nga diha kaniya walay imposible. Tuuhi nga siya ang Dios nga makahimo sa tanang mga maayong butang, og siya nagasaad nga dili gayud kita niya pagapakyason. Nagaingon sa siyang pulong, si bisan kinsa nga moduol kaniya dili mapakyas ug dili gayud niya igasalikway. Igsuon og higala ning matahom nga kabuntagon, ayaw palabya kini nga panahon. Duol sa atong buhi nga Dios, tuuhi og dawata ang iyang balaan nga mga pulong nga mahimo gyud kining tinuod diha sa imong kinabuhi, ug siya mahimaya mapasidunggan sa imong kinabuhi. Igsuon og higala, kung nagapaminaw ka man karon, duyog kanako nini nga mga pag-ampo. Akong kalipay sa pagduyog kanimo sa